Mugawas aron manginabuhi ug makasulod sa tunghaan. Mag-jogging pangpabaskog sa panglawas. Samtang ang uban mangita og kalingawan aron makapahayahay. Mao kini ang adlaw-adlaw nga mabantayan nato sa kadalanan sa Sugbo. Apan nahimo na hinuong suliran karon ang paggawas human gibutyag sa Environmental Management Bureau Central Visayas kon EMB7 nga anaa pa sa unhealthy category o dunay risgo nga makadaot ang air quality sa Sugbo. Sa numero, may usos man sa 139 Air Quality Index kon AQI nga unhealthy for sensitive group ang hangin karong adlaw Abril 21. Itandi sa 177 AQI nga very unhealthy kagahapon, pabilin gihapon kining timaan sa katawhan aron magbinantayon. Matod sa EMB7, 60 to 70% sa lokal nga emisyon sa Sugbo nagikan sa vehicle emissions. Maong pahimangno sa EMB7 nga likayan ang mga kalsada, crowded places o kung mamahimong mag-istar lang sa panimalay, ilabi na sa mga vulnerable groups. Hasta nga naa na karon sa jogging era, duna say pahinumdom ang ahensya. 5 to 7 p.m. in which mo ginamo kasagaran po makitaan mag-jogging sa gawas. No, so sa karon dili lang sa ginamo na kung mahimo likayan lang sana nato. Dugang sa EMB7, mas taas ang concentration sa pollutant sa Metro Cebu matag rush hour, gikan sa alas 5 paingong alas 7 sa buntag o alas 6 paingong alas 8 sa gabi. Ang nasinating unhealthy air sa Sugbo resulta sa kainit sa panahon. Hinungdan nga nakapastagnan kini sa hangin o nakapalisod sa paglugdang sa mga particulate matter 2.5 o PM 2.5 nga mga pollutant nga dili gayud makita sa mata. So actually ang ato ang kuan medyo lenient sa mga ambulant vendors gani kaning mga micro nga mga scale nga kuan kay wala kay na nato lenient kay although pwede po na mag-control siguro with the help sa mga LGUs. Most likely ang atong regulate yung gani mga factories, mga manufacturer, mga planta o uban pa mga dagko nga establishment. Gawas sa mga aso sa tambutso sa mga sakyanan, ang mga buga sa mga dagkong factory o manufacturer ang usasab sa mga contributing factors sa pollutant. Gisuwayan og pangutana sa MyTV Cebu News Team ang EMB7 kung unsa kaandam ang Metro Cebu kung kini magpadayon. Dili pa ta kaingon ma'am kung kanus gini ko to basta kami padayon may mag-monitor gyapon kay although ang atong base sa atong trend is paubos na gid siya, batwa pa ta kahibaw sa mga umaabot nga mga adlaw basig muinit na sagbalik and ang volume sa pollutants or ang sources sa emissions is daghan, then ang stillness sa hangin magpadayon. So kami pod sa EMB magpadayon sa monitor para mahatagan og saktong advisory atong public. Maong hangyo sa EMB7 ngadto sa mga local government units sa hingpit nga pagpatuman sa pagdili sa open burning, pagbubo og tubig sa mga grabe kaabog nga mga kalsada ug dust suppression ngadto sa mga pipila ka mga construction sites. Padayong awhag sa EMB7 sa katawhan nga kung kinahanglan mo gawas, magsulob og KN95 o N95 face mask o mga basa nga face mask nga panapton. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.